What's up mga kabingka? My name is DJ March. Oh no, no, no. Nakailang jowa na yung ex mo, ikaw hindi ka pa din nakamove on? Galaw-galaw din! More videos, just click the subscribe. 2,000 years later. Good morning mga kabingka. Okay, so ako din magpasalamat yung kung dako na-touch jug ko aning tawhanan eh, no? Siyempre kuan mi fans daw ko niya, no? Fans daw na, nagpasalamat ko sa nagsuporta sa ko, ano. Di lang kuan, basta na-touch ko kay bitaw seryoso kay nino. Mura manig mataangan ni seryoso. Di lang pwede pag seryoso. Di bitaw na-touch ko gabi kay kani siya dugan mi siya gusto maki-video call sa ako, no? Dugan na siya gusto mga sugod ba siguro atong March pa to? March pa to, April. May na ba? Oh. Naana siya. Dugan na sige kuan sa kuha. Murag March na ito, murag March. Nagkuha na sa kuha, nag-message sa kuha. Doon, nakay-load na video call ta. Timingan po, pag message na, nahurot ako mga load nga pang video call. Nahurot na ba? So, moto nga, gagabi wala ko na-expect, no? Wala ko na-expect na wala ko na-asahan. Naubog na ko sa tubig. Bitaw, wala ko naasahan ang yang gihimo sa kuha ba, no? Taga Osamis ni siya, no? Amigo ni Louie na Castillo. Amigo ni Louie Castillo, taga Osamis ni nga ana siya sa quad doors. Wala kay lodos kaning ludan tika. Ngayon ako nga ulawa po daning kuano. Nya dugay na ba niya siya gusto magkuano. Pero mangita ang tagyugog paraan nga una ko ba i-video call siya, pero na kuanan jud ko ba na touch lang jud ko ning kuanan ni kaniya dili ni siya burit-burit, dili ni siya burit-burit. Okay, so ana siya sa ko dos pila de ang kuan dos pila de ang kanang para maka video call ko sa imo. Pwede raman kuan dos, pwede raman FB10, no? Pwede raman FB10. Sige dos, dudan ti ka no. Tana siya unsa kung kuan nako nga kuan man ni TNT maning tagaan ako siya akong number, no? Ihatag na akong number gitu. Pero ana siya sa kuan nga dos kwinta akong ihatag si mo. Abi na ko ganang kuan ay binuang na. Wa jud ko kabalo gid si kwinta. Pero actually di man jud ko kabalo gid nga magpa-anli-anli. So, ako kung magpa-load man gani jud ko, kanang naka-register na daan ba, kanang kabalo ba ka mga network karon na mga anli daan di ba kan sa mga smart. So moto nga iya akong gitudluan na on-door si send lang sa mauna nga send ana. So na send gid ang kuan na anli gid, no? Salamat kay Christian Espirala, no? Excuse me, Espirala, no, from Osamis, no? Salamat kay sa imo dos kung kuan si model nakabuylo jud ko kagabi og live videos, no? Na nabuylo gid ako na wash out na ko ning dapat na wash out ng mga friends ako diri sa Facebook na nagasuporta sa ako. Tapos nakabuylo jud ko TikTok. Mao gina dos, no? Basta ang maminsahe pa nako sa mga Christian Espirala, unta matagaan kag mga maayo pang lawas sa atong mahal na
nga mahal na Panginoon, balag ako, wala na ko ugma, di ba? Nakakabalo. O basta ugma, wala na day ko. Basta glass na nako ni video. Ana ra gud. Di man gud nato ni hawak katong kinabuhi gud, no? At least ako dawat na nakong kamaturan nga basta di glass na nako karon nga kuan day. At least kila dito kabalo ba basta glass na nako ni nga kinabuhi karon. At least na napagawas ako ang dapat na pagawas. Bitaw, seryoso bitaw, salamat sa imo Christian Espiriala. Unta matagan kang mga ipanglawas, good health, samot na sa imong pamilya, di ba, sa imong ginikanan, sa imong mama, sa imong papa, sa imong igsuon, sa imong mga real mga parente nimo o sa imong uyab nimo, no? Unta ano na gid, strong, no? Salamat sa inyong tanan. God bless to all of you. Christian Espiriala from Osamis, no? Mabuhay po kayong lahat yan.